Sinawa na sa Oy, sino na kayo kumot-mot, putar! Boss, anong ulam? Anong ulam? Kisa man ka? Eh, ikaw rin namin! Ako magod ni boss. Bonsa naman ka! Wala mo, ano kita giya oh! Bakal. Napagi, wala ligo-ligo! Di mo na usong ligo-ligo sa kuwagod, boss. Ya, tanawa ng purma ni mo! Mura na magagbuang, napit takuling ni mo na oh! Piyansa ka ba strategy, magod ni boss? Basta, totoo ka nga, may surrender na kung patalon totohana. Nagkakamali ka, boss. Kailangan akong kwarta kayo, boss. Sos, Mila, ay na lang yun, kay kadalakaw mo, puro palpak! Kato ra mo to, boss, pero karon yun, boss, bay pang kamutan yun ako, boss, nga di na jud ko mapalpak. Ay na. Di na ko gusto nga ikaw pa mo palpak puro mo. Sige na, layas na, lakaw na. Wala ko nang inahanglan. Boss, di na yun ay ka mo balos sa tong tawhana nga grabing pambuli-buli sa boss. Ha? Gusto gyud ka ko mo balos. Ang problema kay wa ko'y tao nga masaligan, nga matudas to siya. Dara ako kay boss to. Karon ako na tarungo tanawa sulod ani boss to. Ako kay punal boss. Nya, baka ginhawa pa siya ani. Kawadsan. Oh, ayan. Kay bata. May nagmaduklan to, pati ra patong nakuha. Tangkoon boss. Sure Nya. jud ka? Oo. Tanawag ito yung kinakuning mo niya akong outfit boss no. Kay para makaduol ko siya. Uy. Kami ba ka plastic niya? Oh. Yo, buyo jud ka? Ang ayan, awa, ang lako. Oh. Na kay para maatik ba? Nya. Ikaw mo na ganahan ako si mo. Sige, karon kay misalig ko sa imo ha. Usi ka dili. Dili lang sa kay murag baso manggod mo si ikaw. Sige, pwede ra. Bantayan ako boss baka na si ibit ako mapalpak may noon. Oh, basta sura gyud. Importante nga ma-sure gyud nimo nga matudas siya. Ako bahala boss. Ikaw rin bala ha. Gamitan na ko pamakal-bakal boss para makaduol ko. Gamitan na inana nga strategy oh. Ay. Kay murag kuha gyud kay nimo ah. Boss. Reza ka boss. Sige, pare. Oh, na sura gyud ah. Antay bitaw na imong bantay di papalpak tabuanga ka. Diri na ako pabugbuka. Ka-timing nga lang ako ta dire. Timing na timing. Timing na plastic. Hoy. Nang ilapti ako ang tinapok. Bukan. Bunalan ta karon. Isuga ba nimo? Nya isog. Imo din na, kikapo mo tapok ka na. Usaon po doon nimo plastic daw? Lain po ka no, hindi ako may baligya kay wa ko'y kwarta. Sis, baligya. Pero tinugaya nimo mga kwartaan eh. Kaya ha? Gusto ka mga kwartag dako? Siyempre gusto, kwarta na gud na. Ani ha? Na ako ipatrabaho sa imuha. Paghilom dia, ipatrabaho na monitor mga plastic. Totoo po ka sa akong attire. Dili jud ko mamakalay doy. Usa ko ka assassin kung tawagin. Sasin? Sa to pa og si Bisaya, tirador ka. Correct. Naapog kay gamay. Sino gamay? Oh shit. Buhala. High blood na kay ka. Dali. Ako isog dali na. Dry yung katrabaho. Daya. Ito siguro kasonahan kay basin na makadungog dire. Pwede. Tara. Ruhan ha, bantay lang sa kuha. Kulang sa kuha, mga kwarta ka. Kaya naman eh. Dito tayo istorya dire. Ha? Oh, may istorya ra man naabot mata diri. Ha? Nako ipatumba sa imuha nga tao. Ito ba? Nako ipatumba. Bate kung makuha ni mo na kay 20 mil. 20 mil? Oh. Nga sa mga nabita? Ato gini pangitao no. Nara na siya dire nagtuyok-tuyok. Dugay na ako na siyang target. Yati, kuyawa din ang trabuho eh. Pati hadlukam di ana. Kanina lang oh. Para di ka mahadlok kitang duha sabayan tika. Ako'y magplano, maminaw ra ka sa kuha. Na, laruhan na bitaw ng plano ni mo, si mga palpak na po na. Unsa men taong kamusta wa kay salig sa kuha? Gi-recruit ra tika paminaw ako kay dugay na kong tirador. Sige, si mga kumaminaw. Tara, pangitaon na nato siya. Tara, Pangitaon na to. pwede po, tara. Kitang duha pero 20 mil gyapon akong hatag si Moa. Di lang ko nabawasan. Bahala kita duha matrabaho. Okay na? May kwarta. Oh. Sige. Tara. Balik ko sa agi. Okay. Ito naman ang dali. Dali. Kita ka nang takot-taw? Kuha di ana eh. Mauna. Mauna. Ano sa ako na bagkuha na, buti mo nakuha na. Paminaw sa kong plano. Saan man? Ani ha? Magpatik-atik kong pabongbuang. Magkalala ko siya. Oh, daka sa silya na, boss. Oh, istorya. May dugayin akong istorya. Lipoton na tinikod. Bunalin ito. Bunalan? Oh, tingnan sa ko si Moa. Ay, sinyas na pagbunal-bunal ikaw. O sige, ano na lang. O sige. Okay, teman, sugdan na to ni. Tara, asa mang bunal be?
Kira, naku, bukat ka tanan. Kini siya ang tumilang. Tara. Asa naman to kung nga. Uy, wala makarahuma si mong tubig, bor. Kumakal ko, kumakal. Unya, sala ko na. Wala mo ba? Minuang man mo. Ano mga yung mga... Paning kamot, oy! Trabaho ka mo kay ko, ramlas ko. Plastic. Puta nagdali ba? Puta lang, Japon. Dili lagi, pagpalit ang imuha ay sige kuwan. Ay, awa na. Hala ka! Nawa ko'y labot, na, bahala ka niya! Sorry, Mil, sorry, Mil!